Hello guys, majong adlaw na tong tanan sa karong adlaw day guys. Das Kuya Ajoy nagsaka og lubi kay manggilamaw mi kay na magijahang anak dari duha ka buok. Dari na to gabiin ja nag-request man nga maglamaw so manggilamaw mi guys. Alas 9 na day sa bunta guys, nja na lahis na kadyo ag adlaw. Timing pod nga nas kuya ning saka og butong. Nja na pos Jan Mark ning palit og sagol sa lamaw. Nalangan din is Kuya Ajoy og saka sa butong guys kay na disgrasya gijahang kumagkus kay na suksukan ijahang kuko sa kanang naikuan sa dahon ay kuan sa tukog sa lubi. Kana si Kuya guys na suksukan na ijahang kumagko pero kumbati gyapon siya lubag sa mga butong luoy raman po na luoy lagi ko ingon kog tuna na raman niya kay na kuan lagi ijahang kumagko na suksukan. Ikaduhang lubi na po ni si Jenny saka guys. Basag nasuksukan nagkumagko ning saka gihapos ikaduhang lubi. Pinangga jud kadyo ni jagijahang mga anak kay panagsaraman lagi pud magkakita-kita. Mao nang nagkuan jud si jag saka jud si jag lubi basag na sakita nagkumagko. Oh. So dara guys, nagsugod na ko og pamuak sa mga butong. Siyempre kuhaan sa nino og sabaw una, kadungit na. Ako ra di ay kay agang makauban busy og video kay naramang panggi pasagdan kay panagsara man lagi pud sila makakanta-kanta diri sa bahay. Nagkamalisid kog buak kay nakaligo-ligog ahong naong kay mo pisik man ag butong laki siguro ni. Bitaw nakalimalisid ko guys kay ag sundang garabing kahabol kaadyo makabug-an og bakton. So dana guys anang gibubo kita nagahang ilok na ni murang gibanggag abuhan. Pasensya na gajid mo guys kay nakamalisod lagi jud ko daani. Pero nag-short po ko guys ha, basig makaingon mo og sanggalat na nakitaan, nag-short in town kana. Nag-voice over jud ko ron guys kay di man ko maka video jud og tarong kay na may nag-video kay makapiright ko sayang ako ang vlog, sayang ang video mao nang harang ning gi-voice over bahala na kamo magtan-aw dani kamo nay mag-antigo. Basta ako nakamalisod gajid ko sundang kay grabe ka habol kadyo samot pa dani ka pamaulan. Glisid ko kay grabing habula kadug sundang ja huso pagajud. Nahirapan gayud ako sa kalisod daning sundanga guys kay husoon ja habol makabug-on kadug kamot na payang kamot nga na paso inis katong nay nagdungag ko mo nang dubli-dubli na gahang kasakit karos ang kamot dapay sundang nga makabug-on nahala agwanta na raman kay makakaaglamaw.
Buwilo niya puti. Ha, pasultihan ng asawang ka. Bira nga no nang ngitag lamaw. Tapos ko, hindi naman dyan matabang. Hindi naman dyan dyan. Pasak yung makahits ko dyan. Yung sidang ganan ako. Hindi naman lang. Bira to nag-download sa kwang tatay USB. Ganas, Leo. Tabangan ba kay Luoy? Nadudulora na tayo. Mikos. Anit na sa merkado. Mga panakot, daghan mo to, mga kasi-kasi. Namay diyang anak ng gabi na to. Vlog. Vlog ka kayo makauyab ka. Banoy. Tambantuloy, tag 100 ang kilo. Tipid-lay pa yun. Day, nak. Uhaha. Agaw! Diya. Uy, jati. Ay, mama, patabang magmama. Agpalas na kayo. Madyo po magpangutok, no? Sin, ito mo ng supaan. Gamang yayay. Mauwi na si Boy. Rin nak. Hindi mo natin na. Ano ba yung ginagawa nyo? Ay, nako! Sakpan. Hugaw yan. Marumi yan, liksian. Ikaw nagsabi. Ano ikaw nagsabi? Kakauwi ko lang. Ako agad nagsabi. Ito. Itapon yan. Kung ayaw nyo, ako magtapon yan. Isa. Dalawa. Bili. Hugasan nyo ng maayos yung laruan. Balak ka. Tatlo. Huy. Dan akos bye guys. Gikan ko dito sa ibabaw kay kaman sila sa Roy dadto. Hindi nagpalit mas Roy kanang isda bitaw guys. Katong giingang yasi gapon nga tamban tuloy tag 100 ag kilo. Nipalit si Roy gisugba dito sa ibabaw. Igor ko ni kaan dyan uli. Lami mang naglanlan kog kuan ba sinugba. Lami man dining tamban tuloy basta init pa. Dadan ako dari gahang naabta nagiduwa sila glapok dari nagkuraw-kuraw. Mga hugawan ka. So, bantay ka liksian na imong kamot liksian ha. Dakos bulang ho yan eh. Mananghilin kay Arhe manggajid ko kay magpasignal man ko dari. Kay kasi magsignal basta yung arong orasan siya. Hapon na, mag-alas 6 naman siguro. Dito pagos ibabaw kay nag-wifi man ko kay nalagay wifi. Wanay load among wifi dares bay. Makasignal mig aris karsada. Gapon manawad ag wifi load wifi. Ay, nalobat naman day ko ang cellphone. Karon pa ko nam day kapayas dari. Ha. Unsar man di hinungan daning mga bagtusan eh. Ako ra ilang limot-limuton. Tugnaw sa irong panahon na. Kani si Jag guys, bulanghoy ni man ang gunahonon na ni. Ja, dagka lagi si Jag punuan pero dabong pa si Jag guys. Na aguban gagmay pa dengan ramanang manang og tanom. Naglukat man mi daning in the Highland dabong pagajud. Sayang pa sige lukaton kay mudako pa man ni si Jag managhan pa sig unod. Inja dara dag kalabo katong gitanom na guys na nabuhi na. Dapat another kapayas. Lami kadto kamong banding rong Domingo ha guys kay mga igagaw diyan na pud si Kuya Adjoy. Bibo mi kadto dari. Oh, yung bunganga talaga nito ni Yasi oh. Rinig ko dito. Bad yun ha. Lamig among ang banding rong adlaw ah. Diya to na pud sila nanguli na pud sila anak ni Kuya Adjoy kay eskwela pa man tong ugma ag isa. Balik ra pud to sila pohon dari guwa na pay klase.
Hindi nang balik na pagmingaw. Wa pa ko ning sed sa bahay sa kaning uli ko gikan nag wifi kay nabusog lagi ko hanggi kaon nga isda. So mo nang dako dari. Dako kadyo ning gardenan ni Kuya Ajoy na. Daghan kadyo mi kapayas dari guys agubang kanang naisilingan namo dari arhin na mga jo kapayas kay aron daghanan na magbunga. Sayang man pud og di na maipanghatag mga daot trapod na. Hindi na maato. Pila na kapunuan dari. Banha kadyo mga bagtos. Lami kadyo tanawag bulanghoy naman ang pero wa looy pa jud kaadyo kay kuan unod lagi dabong pa. Looy si panda guys, among panda kay gikagid natakdan manggod sa iro kanang bitong iro bitaw guys nga maglaglaag dari nga di amo di arhiman kay siguro kutasan siguro pod kay way tuwas ila arhiman na natakdan si panda. Panda. Looy kadyo. Uli na panda ka kay narabay mga agiro. Diya hapon naman guys, mag-edit tapog ko kay bakto wifi na po pa signal. Hindi na kadyo ang tutunlan. Darag mga buwak nangatog na kay hapon na. Hapon naman guys, ug manapod ko mag-vlog ug kanang nay mas lami-lami pa jud. Kana busy ko rong adlaw himog lamaw ja. Salamat sa inyong pagtan-aw guys sa akong vlog. Sa ang mga vlog sa akong pagtan-aw. Salamat ka jud ninyo guys. God bless natong tanan. Kana sang buwak ang patan-aw kay agang naong grabe ka jud bugas. Thank you guys. Thank you for watching. Bye.